Mga panultihon 5. Anak, matnguni ug pamatia ang akong kaalam ug kahibalo aron masayod ka. Unsaon pagkinabuhig matarong ug ang imong mga pulong magpaila nga ikaw maalamon. Ang mga ngabil sa daotang babayi tamis sama sa dugos ug ang iyang mga halok hawot sama sa lana sa olibo. Apan inikahuman sa tanan, ang ibilin lamang niya mao ang kapait sama sa panyawan ug ang kasakit sama sa samad sa espada. Dad-on kaniya ngadto sa kalibutan sa mapatay ug ang dalan nga iyang gilaktan mao ang dalan sa kamatayon. Dili siya magpabilin sa dalan paingon sa kinabuhi, kundili mutipas siya apan dili siya masayod niini. Busa pamati kanako mga anak ug ayaw gayud kalimti ang akong gisulti. Likay niining matanga sa babaye, ayaw pagduol bisan sa pultahan sa iyang balay. Kung buhaton mo kini, mahiadto sa lain ang imong dungog ug mamatay ka nga batan-on pa sa mga kamot sa mga tawo nga walay kaluoy. Ang imong kinabuhi pahimuslan sa mga langyaw ug ang imong hinaguan mahiadto sa ubang tawo. Mag-agulo ka inig pinal na nimo ug ang imong kaunuran ug kusog hinay-hinayon pagkuha gikan kanimo ug moingon ka, nganong wala man gayud ako mosabot? Nganong wala man gayud ako kabadlong? Wala ako mamati sa akong mga magtutudlo ug magtagad kanila. Ug sa kalit na ulawan hinuon ako atubangan sa nagtigom nga katawhan. Ayaw paglimbong sa imong asawa ug siya lamang ang imong higugmaon. Kung aduna kay mga anak sa ubang babaye, dili sila makahatag kanimo kaayuhan. Kinahanglan nga ang imong mga anak motubo aron motabang kanimo ug dili ang mga langyaw. Busa pagmalipayon uban sa imong asawa ug pagmaya uban sa babaye nga imong kapikas. Matahom ug madanihon siya ingon sa lagsaw. Paglipay sa iyang kaanyag ug tuguti nga hupngon kaniya sa iyang gugma. Anak, nganong ihatag mo man ang imong gugma sa laing babaye? Nganong palabihon mo man ang katahom sa asawa sa laing tawo? Nakita sa Ginoo ang tanan mong gibuhat, nagbantay siya kanimo bisan asa ka paingon. Ang mga sala sa taong dautan litag alang sa iyang kaugalingon ug maunay siyag kalaang sa iyang kaugalingong sala. Mamatay siya kay wala man siya pagpugong sa kaugalingon. Ang iyang kabuang mauray magdala kaniya ngadto sa lubnganan.